초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Wa na, play ng video. Wa na, kiling-kiling naman Illinois ah. Talented yun ni Dejo Gayo sila. Lupig na, pinaisa na sa baga. Tatong gamay. Da. Nangawalang taga-duyong. Fight, Manoy Linoy! Mamawit na dyan ng patong. Na, posing na si Steve kay tininood na ni kalulo niya. Asa man si Giselle? Dili mamina doon sa mungkuan, Adrian? Wa na, si Manoy Linoy ro jud ay gipaabot. Nahutan taw kanta ang mga singer ganina, nya na araw man din na. Ginawa sa taon ng mga singer. Sige, mangguna sila ko. Dan, ako yawas, papa. Da. Ingon, dili pwede. Pwede mo lagi. Singer nagpaabot oh, do kasi andaman ng inyo di ron kay. Video ito. So ano man sila? Ay na pangaan sa mo. Baka na ito na arsili kay nangala ng ice cream. Ikaw. Manding ko nangala ng ice cream. Oh, yay! Oh, yay! Oh, some more! Dungagi pa! Dungagi pa! Bunggalo! Dancer! Dancer! Dancer!
Ayo, kay pamugas ba yan kang step nga beatbox? Ah, ilinay na pat. Ima mana ilinay. Sige, ima na pat. Tukar. Ah. Baliling ko na. Baliling. Sige. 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 Iya, ikan nih.